Oy, sakay na. Oh, sir. Pasakay, be? Aw, ali ma'am. Asa ko, sir? Ay ma'am, kadali lang. Dalaga pa ka? Oh, sir, oy. Dalagang dalaga. Aw, sorry ma'am, bawal magod dalaga sa kuwa. Diri kasi yaman mo. Dalaga ka, ma'am? Sure? Yes, oy. Aw, dalaga oh. Ikaw na bahala na. Paabot kong minyo. Ngawas parkingan, oy. Adlong Domingo manunta. Brad, nakabiyahe na ka, nakatod na ka? Wa pa lagi, bago ra kong abot. Mingaw kayo eh. Ako ron, Brad, di ko pasakay og dalaga ron. Uy, manong dili man mo pasak ng dalaga? Kanindot anang dalaga pasak yun? Sige, kaplat akong motor, oy, kung dalaga ang masakay. Kadaot sa motor. Daot nga. Kataas anang motor nimo oh. Way connection, oy, basta dalaga. Magluya akong motor. Ug ako pre, mas priority na akong dalaga. Kung single man, pre, mas okay pa sa kuha. Kay dako og ginansya. Noon, iya man ta. Ah, grabe bagis man. Salig na ba kay bagong lagid? 130-70. Ayan ninyo, murag. Nakapila na mo. Kapila nga, wapagi single mom na abot. Sulod raman ta pre. Wapagani dalaga nang abot eh. Kung dalaga, iya single man. Pinili yung pasahero? Pre, di mo ko pasakay god og dili single mom. Mag-angay yun taron ani. Eh di po ko pasakay og dili minyo. Ah sige pre, ulat-ulat ang tagpasayro. Oy, sakay na. Oh, sir. Pasakay, be? Aw, ali ma'am. Asa ko, sir? Ay ma'am, kadali lang. Dalaga pa ka? Oh, sir, oy. Dalagang dalaga. Aw, sorry ma'am, bawal magod dalaga sa kuwa. Diri kasi yaman mo. Dalaga ka ma'am? Sure? Yes, oy. Aw, dalaga oh. Ikaw na bahala na. Paabot kong minyo. Tara ma'am. Dala ko pre, hatun sa ko na eh. Salamat nak, nagay motor, makalakaw na kita ron, makapa-immunize na ta. Tara. Pre, nay pasahero pre. Duha ra jud paing nanan ni. Minyo or kuan single mom. Murag minyo na pre kay nahibata. Kasi tuwa na mo single mom, moy bata. Single mom gani no. Kinsa na katorno? Ma'am, ako ma'am. Pero na ko'y pangutana. Unsa man? Ay kanang minyo ka or single mom? Ibiyaan mo ko sa kumbana. Munang karon, single mom ko. Ay, matik ma'am, tara ma'am. Siya ning trabaho aw ako may waka. Lakaw ani wa may mga minyo. Sir, pwede pa? Ay. Dalaga ka? Grabe po ka, sir, oy. Sir, pagtunaw na ko, minyo. Gani dalaga day ka. Sorry di ko nagapasakay og dalaga. Minyo akong gusto. Ne, kasi sakyan ako ron, sir. Aw, paabot lang laing motor. Sir, pasakyan na lang ko, sir. Ug musuot kang minyoan ti ka. Pasakyon ti ka. Maminyo man sa tagahat na, sir. Mao gani pasakyon ti ka. Eh minyo na ta. Sir ba? Sige.